Tuo na lang, aron madali, ni Clavel Salibay. Motuo ka ba nga nag-edad sa 122 ang kinatigulangan nga babayi nga nagtinguha nga masulod sa Guinness Book of Record nga anaa dinhi sa nasod Pilipinas? Tuo na lang aron ta madali. Si Nanay Francisca Susano nag-ingon nga ang healthy lifestyle ang maayong depensa batok sa mga sakit. Ang 122 anyos nga lumad nga taga Negros Occidental nakasurvive gikan sa makamatay nga sakit nga Spanish influenza. Niadtong tuig 1918 hangtod 1919 ug duha ka gubat sa kalibutan ang World War I niadtong 1914 hangtod 1918 ug ang World War II niadtong 1939 hangtod 1945. Ug si Lola Francisca nasakpan na usab sa COVID-19. Simple lang ang sekreto sa iyang taas nga kinabuhi, masustansyang pagkaon sama sa mga utanon nga lutuon nga walay daghang timpla. Ang iyang pamilya adunay uma. Diin si Lola mukaon lang sa ilang abot. Matud pa sa iyang apo nga si Merlin Susano nga hangtod karon isker pa kaayo si Lola tungod kay pulos prisko lang ang iyang gikaon nga gikan sa ilang tinanom. Ang mga utanon nga walay spray sama sa kalabasa, okra, talong. Iyaha lang kining pabukalan, walay mantika o gamay lang nga asin o walay bitsin. Batasan na usab niya nga moinom og dugos, presko nga dugos o mas na ila nga honey. Si Lola Francisca natawo ni atong September 11, 1897 sa Barangay Origao, Kabangkalan City, Negros Occidental. Naminyo siya sa edad nga 14 anyos og nanganak og 8. Ang iyang kamagulangan nga edad na usab og 99 anyos og anaana siya ilabaw sa isa ka gatos ka mga apo. Matud pa iyang apo nga si Lola maglisod na mubarog, saglit klaro pa kaayo ang iyang pagdungog. Maka-istorya gani, makahimo pa siya og kanta. Makahimo pa usab si Lola mo patukar sa iyang harmonika. Diin maoy sige niyang himuon, ilabi na panahon sa kagabion. Sa iyang pagmata, naandam na iyang mukanta ug mugamit sa iyang harmonika. Matud pa usab sa lain niyang apo nga si Helen Cachero nga ang iyang pamilya nakasubmitar na sa mga papel ngadto sa Guinness Book of Record aron ma-prove sa iyang lula nga siya ang pinakatigulang nga buhi pa nga napuyo karon. Kaniadto ang Guinness Book of Record nga title gihatag ngadto kang Ken Tanaka of Fukuoka, Japan nga nag-edad og 116 panahon sa awarding ceremony niadtong January 30, 2019. Tuo na lang aron ta madali, Clavel Salibay. Tuo na lang aron madali ni Clavel Salibay.